mo. Ligo na po sa suba. Sinisita rin sa kayo dito? Hindi lang po kabanuban sa tigat. Sila po ni Kaingo to. sila po ni Idaw mo to namos na ising. Oh, po siya? Oh, yeah. Kapoy pa magundang liwas pista. Nangipos. Awa na gusto ka magamay raman to tao. Diri ila kami nila. Dapat maligo. Oh, bukas. Pataw ta. Oh, gani. Ano? Kinunta ko na sa Minda. Oh, sabi ni Minda, si Minda, kinundak na rin. Si Gaya na daw mag ano, magsabi. Ngo uban to kuno si Faye sa farm. Sumuntag. Mm. Oh, di barko. Kay namas bibi. Taob man doon. Ibita lagi. Unong kadira sa kuan. Asam Sa palhi ka nang naay halublakan. Ay, No, dira si Yasita. Halublakan. asa na pita. Sila ka sa bundo ba? Sa balay. Asa na mo? Nangutan. Palina. Sinilo? Uy, diri raman ko. Dili na. Nalapas. Na. Wa mo si Yasita lagi. Sudlonon dito? Amot ba? Sa pari gani? Wa mo ko kay bawg asa ilabay dapit. Mura nga to. Boys, Bangat ka sa darasan? Mura wa pa nag-aba. Ba, kay ka nang naman to kakuha og nanad. Kuhaon na to sa dito. Nahan ka man. Sige, gamay na lang gamay. Layo pa? Sige pa daw. Ay, baka may ano. May kuan. Ah, ito kay sa bundok. Ano? Ah, Uy, diri. Parking na lang dito diri. na, dito sa palhi pa. Diya, sa palhi kay Yasita. Okay na daw. Yan na daw ko no. Oh, diri na. Okay na. Saan sa? Man labi. yeah. Okay na. Okay na. Taga. Larga berada. Ano? Dapat mo, kuwan pa mo to sa... Maglidri. Amin pa. Ano si Jah? Ang iban, di na po guloy ganahan ng mga kuan si Pangwan, nagkarpila na sila. Kahog ka sa titik respect. Boy, mana si Tanaw na si ising sa ako baboy. Siya nga, okay na na, tag sa amin ni Dindo anak. Karon di pa kundara mo kuha. Mandara ko ay dana kay wa ko mag Magkata sa inyo Sama sila ni... Mag Kuya gra ko to sila ni Carlo. sa ni Mama Bidali. Carlo nga. Diaz. Isa pa nagsurod na mo gudmiwa naman na. Basing gapiton to nes tito. Tito. Biskit mo to gabi. Oh, tama. Oh.
Wala ma dyan tadi ay wala pa ko sabot ni ay basin dai kuhaon dai to ni dyan. Dungan na sila ni Carlo. Sige, kalagbok na ito dahil. Kalabok mo. Bayad. Wa. Wow, ano sila magbayad? Ito sa may kuan si Wag ko ha, bahay ka. Sabi sa nana. sila sa banding nga red. Ate Kem, kanil. Baldi. Biskwit. Binocular sign of Rama. Under na house.